Dito ubos. Sa? Kakulon. Kulon? Kakulon. Nagbay ko ako. Dali sa, dali. Ato isa. Ang isang kuskulon. Ha? Ang isang kuskulon. Kayo dami pa. Bag 3. Balik ka na tutubunok. Ha? Nyatu makong tabunok ko. Ha? Nyatu kong tabunok. Nagusama ka dito? Nabingkod. Lingkod na ka? Ito, bibili pa. Wala kuyog nanay din mo. Naa. Ikuyog sa nanay? Nagusama lagi tinda nanay dito. Buwak. Buwak? Buwak. Tinda sa ka? Kuyog na ka dito. Terus ah? Terus ah? Terus ah ka ni kuyog day? Kuya. Terus ah ka ni kuyog ba? Kuya? Oo. Mama, paku. Natuloy kag tabunok. Atik ni mo eh. Aja na ko picture. Ha? Ako lang sad.